sa ka. Ako si Chris. Si dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi. Palihog pagtugtog sa awit kinag-unuhan. When God Made You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Sasa Davao City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Chris. Happy birthday, anak! Happy birthday, ate! Uy! Salamat dong, pa. Dali na, anak. Bago na diha, aron mo kaon ka na. Bago na dayan, ate. Kay na kay cake. Ngayon nagpalito magid mo cake pa, uy. Dili lang magod kinahanglan. Pila na gud edad nako. 30 na gud ko. Awa pa. Ingon bitaw ko nimo. Dili na kinahanglan og cake si ate. Tigawang na ba yan na siya? Hoy, ikaw ha, kung makaingon kag tiguwang ha, grapisad. Kaon lang mo diha, ha? 30 naman di ay kaday no. Unya, kano sa amang ka magminyo? Ko auntie ha. Uy, pag minyo na day, uy, mabiyaan gani ka stren. Wa pa masagog ko'y uyap tiya. Uy, pangita nag-uyab. Wa na bayak ka magkabata day. Tiya, kung dili pa kabubuton sa Ginoo nga maminyo na ko, dili lang sa good. Total, moabot ra magyud unya na ba? Aw, ikaw, basi na unya hinuon. Kung maglisod na kag panganak. Tiya. Ayaw na pa sigig hilak, anak. Pasag dito stiya ni mo. Concern naman to siya ba? Kay wa baya siya anak, ha? Ay baw baya ka nga pinangga ka ato. Opa, maka-pressure lagit kayo yung ipagkastorya ko. Da, nagtiniguang na to, oy. Pero pa, ganahan na sa biyagin ko ang tama minyo. 30 na gud ko. Pero hangtod ron, wapagin ko'y uyap. Bitaw, anak. Panguyab na, oy. Aron maminyo na ka. Aron sad makakita na kus akong apo. Ikaw gid pa. Uy, Chris. Wala ka man sa simbahan gapon. Birthday man gud na ako. Unya na sila akong mga paryente. Mauwag ko makalakaw. Oh, mo di ay. Si Jordan manggod. Sige pangita nimo. Ha? Uy. Ayaw sige buot-buot, uy. Kaya di ay. Wa mong gani ka mahimutang. Ano mo si Jordan? Tinuod pa ka nangita siya ako. Awa. Wa katingog. Wa katingog na ay. Kamu ba? Pag uyab na nung duhagot, dagko na mong edad. Mura magig mga bata nga. Nagtago ay isang feelings ninyo eh. Suman mo eh. Amaw yun. Ay, Chris. Di ba kada semana magbanding man ta? Manamata sa ilang Jordan. Manasa ta sa amo. Kami no, adon sa inyo karon sa Bado. Pwede na. Uy! Pwede ko na Jordan, no? Makapamisita na ka! Kada ka nang uyap ng Chris, wa magadi sugta. Ako na baka samot ng gid ko. Jordan.
Unsa man dayang oras sa muari ang imong mga kauban sa simbahan, anak? Karon man ko ng udto pa. Wa pa man hinuon mo, Tax. Di ay. Oh, nanawag na pa. Si Jordan, mo din eh. Hello, Jo? Hello, Chris. Si Tonton eh. Oo, Ton. Asa naman mo? Ikaw lagi nagkupot sa phone ni Jordan. Nga pa mo siya gipalitod. O kaning, Chris. Si Jordan ray mo na sa inyo, ha? Ha? Nga man ko'y importanteng lakawod. Si Jordan ray usama na sa inyo, ha? Kay mamay na sa inyo mo. Unsa? Huwag labaw sa tanan ang Ginoo. Bisan og dugay kaniyang gihatag nako, Jo. Dako kayo akong pasalamat. Kay gihatagan ko niyang buotan og responsable nga bana. Mao nga dako kay kong pasalamat. Kay nahibaw ko nga gitagana gyud kas Ginoo para nako. I love you so much. Always and forever. Nakasagad mi si Jordan. Dili basihan ang edad aron moingon ka nga dili na nimo makita ang tao para nimo. Kay kung dili pa hustog ang panahon, dili pa gid na mo abot nimo. Mao nga salig lang gid sa Ginoo kay kada usa nato naa siya giandam nga tao para nato. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Chris nga taga Sasta, Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalahan When God Made You. Ang mong kaagi gibawatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadal. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon handimanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Hando sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako day si Junji, hingkod ang pangidaron. Minyo ug may upat ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address. Punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong kamagwangang anak. Uwahin na magud mi nahibaw nga nasayop ba daay niyang apelyido? Aron yung hisabtan, sugdon ko sa pagkatao sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. G, lalaki ang una na itong anak. Nakatagaan ko. Maayo hinuon. Aron dili na kamangayo na kog anak. Uy, unsay dili ko. Usa pagani na. Punan pa na nato, uy. Mao pa gani pagpanganak nako. Naguna ako na nakadihang punan. Hmm? Sakit pa biya kayo. Ay, maayo ra ng sakita, uy. Sayo na kayo na. Punan pa na nato, G. Ha? Kadali ba sa di mo musurrender, uy? Waman gani kung daghan kay mong akong anak. Makatagam ang sakit mo, uy. Ay sos, kausara ng sakit, Junji. Ang lami kadaghan. Ginis mama Uy, pa. baya! Baya niya. Nisod man kag kami nyon, Junji. Wa na nang hilas-hilas diha, oy. Basta ma. Unya na ko maguna-una og manghod aning dodong aron. Uy, tuod. Mm. Narehistro na ba ninyo ni bata? Ah? Oh, ma, uy.
Sinangwana nga mananabang ang nagparehistro. Unya, gitagaan tumon ni mo kopya sa restaurant ni bata. Wa pa ma. Uy, kinalang mangayo mo kopya adto, uy. Kinalang magtener ka yun, Ana Junje, sa matag anak ninyo. Aron kung kinanglanon manggani pananglit, kumiskwela ng bata, aw, di na mo magkaproblema. Mao ba, ma? Oo, sige, ma. Ako niyang ingnan si Marco, ana. Kalayo pa mo iskila ng bata. Huy, ayaw pag iningon, ana. Kaya dali na mo dagan ang panahon. Kapila rin pagdagan sa tuig, Ay, unya na lang na, uy. Busy pa kayo ko sa kong trabaho. Marco. Uy, ni aman din ang akong apo. Aming pula. Uy, kaluhian ka sa Diyos, apo ko. Kuy kadako na ni mo buyag dungaron. Musko labi ako, Lula. Uy, pila nang naida na ning bata, ha, Jonje? Ay, 5 na, ma. Uy, mo eskwela ka na dahil dong. Oh, daycare ma. Sa barangay. Uy, unsa gudi ay. Ogoy mo eskwela na din ang akong apo. Maong ibilin kong ako mga anak ni mo, ma, ha? Kay maglukat kong birth certificate ni Dodong Aron. Uy, wag gid ni mo tumanan tong akong gingon nimo kaniadto. Nga mangayo kag kopya sa rehistro sa imong anak. Nay, Marco, ay. Ako bito siyang giingnan. Ingon man siya nga, dugay pa ko nung mo iskwelas kaning si Dodong Aron. Na, unsa man ani ron nga dako naman eh. Eskwela na hinoon. Nga unsa. Maduha pa gyud nakamanghod. Hey, mao gani, ma. Lukatan na lang sa kuning daaning duha, uy. Aron nga, dili na ko magka-problema pa. Mas maayo pa. Hala, ngano man eh? Sayop ni apelido sa kong anak din sa birth certificate. Ay, sa ako kaning anak. Wa ka masayop ang teller o print, ani. Pero, mga pangalan sa dinamong Marco ang mga ginikanan. Ay, sa amo gitinganin ng anak. Ay, ibalik ko ni Stellar, P. Akong inon na sayop ni. Maumang ginaang mugawas base sa information nga imong gihatag namo, ma'am. Pero kaklaro, anak, ma'am. Nga apelido sa kumpana Veloso. Unya, nganong Velasco man eh. Kamo magahay nagparehistro ani, ma'am. Kay maumang gud na ang naa sa original sa iyang rehistro. Unsa? Nihatag ra ko sa mananabang ug unsay pangan sa bata. Ug sa pangana mo sa akong bana, isip maoy mga ginikanan sa bata. Gayon, siya na ang nagparehistro sa among anak. Nipirma lang sab mi sa way pagtan-aw kun may sayop ba. Among gipaeskwela ang bata nga nagda sa sayop nga apelyido sa iyang amahan kay ang iyamang NSO ang gituman. Unya, Naunsa na hinoon ni Ron. Mura na nun og dili ninyo anak ni si Aaron. Kay di man iyong apelido ang iyang gida. mao gani ma. O sabay paun sa iyang maestra. Mao lagi ko no tuma. Ang sa NSO ang gisunod. Sa pagkakaroon lang kuno na kay mahimo man kuno ipausab na namo. Nala kun mao ka na ipausab daan. Dako man kuno gasto maoy. Unsa? Uy, naunsa naman noon na, uy. Ingnan bitaw ta kang mama ka ni Adto nga papangayoon ka og kopya sa rehistro ni Dong Aron sa mananapang. Wa gyud ka mapatuo. Unta ka ni Adto pa nato ni nakorek. Posibleng dili pa tingali dako ang gasto. Kay buhi pa man ang mananabang Adto. Makasaksi pa siya og makaangkon nga iya kining sayo. Wasi klaro atong mananghuana, uy. Pasalig man siya. Siya rin may bawas tanan. Ya, daghan na sayop. Ug sanan, ako po yung apelido ang nasayop. Grabe. Ang taga-munisipyo sabno. Wa sab gid sila kabantay. Ang apelido sa bata, dili mao ang apelido sa amahan. Oh, nag-agada sa tingali sila sa gisuwat sa mananabang. Ay, saon na nato na Marco, uy. Gingnan bi ako sa maestra nga, kinahanglan nato ng trabahoon karon.
Sa dili pa mo graduate ang bata. Aron dili ko na tamadakan sa gasto. Unya na lang na, uy. Naanasab ka, ana. Unya, mas mudako pa unyang problema, ha? Unahon yun na nato. Unya, di na lang tamangaon. Marco, Ha? Mao ba din na nahitabo? Dili day biloso? Kanang inyong kabugangang anak ni Marco Gaw? dili lagi taon ka, uy. O gangtod karon? Wa pa gina ninyo sulbara? Kini lagi nasundan pa namo si Aaron, ug tulo ka buok. Naglisod agad mig trabaho pa, ana, gaw. Naglisod na mis budget. Oo. Kay, gasto magid mo, ana. Mugamit mo kabugado, ana. Ha? Abogado, gaw? Oo. Magbayad mo ang abogado, eh. Aron, mapausab na ninyo. Nasamot. Saan na lang namo, ana. Nga pila ka tuig gikan karon. Mo graduate na unya ka na si Aaron sa elementary. Aw, kining suwayi gani og adto sa munisipyo. Dili ba nga tambagan ka dito nga buduol ka abogado? Mao ba, gaw? Yes, ma'am. Kinahanglan mo mudulog abogado ini. Mao ba, sir? Sula pa ko di ay. Pangita lang mo kailan yung abogado. Aron dili mo madakan sa gasto. Years old na karon ang kamagwangan namong anak. O sa sunod tuig pohon, mo graduate na siya sa elementary. Maong, nagka-problema na may karon palang daan. Ang akong mga pangutana, mo kining musunod. Unang pangutana, kami pang angay mabasol kung nganong nasayop ang birth certificate sa among anak? Veloso magod ang apelido sa akong bana. Navilas ko manoon sa pagkuha na kog NSO. Ikaduhang pangutana, dako ba may magasto sa pagpausab ini? Mga pila man sab. Tinuod ba nga kinahanglan gid ning muduol og abogado ini? Dili day kausab ini ang taga-munisipyo? Ikatulong pangutana, husto bagod ang gitambag sa maestra nga ang ipagamit ang naa sa NSO bisan pa og sayop? Kay ang sayop nga apelido ra ba ang karon ang gigamit sa iyang pag-eskwela? Ikaupat og katapusan, wa may kwarta, uyamo trataon kaayo mi. Unsa man ang maayo na mong buhaton, aron mapausab na ning last name sa among anak, nga dili may madak-an og gasto. Palihog tabangi ug tambagi ko, kini nga akong suliran, Junji. Mayong adlaw mga sintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Remy Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical, Punto legal, emosyonal, personal o problema sa mga ginadiling drugas. muna ipadala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa inyo ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ni ato ang mga suking tigpaminaw, especially kang Miss Ala nung call din ha sa Oroqueta City na municipal office din ha sa Oroqueta City nga City Hall no sa City Engineers Office. Yes. Admin Division. Ako din mga pasuko sa mga Manglawi family diya sa Oroqueta City. Namatay si Dr. Abi Manglawi, no? Akong pasubo. Ug mayong pagpaminaw ni Ramon Guanzon ug kanyang asawa nga si Adelaida diya sa Pinamungahan, Cebu. So di siya Mistro to Agapito RCP diya sa Daan Bantayan, Cebu. Hello, Taan Bantayan, Board San Shimura, mayong adlaw. Maminaw biyanas Board San, uli ang pamilya. Kinsa letter sender, partner? Ang atong letter sender partner si Junji. 25 years old, wala nagbutang iyang address, punto legal kini iyang problema.
suma sa nabati nato ganina sa drama, wahina ng ilang O, lagi? naibawan nga nasayop ang apelido sa ilang kamagwang ang anak, imbis nga Veloso, nahimong Velasco ang nabutang sa rehistro ni ini. So mao ka na nga naworried sila ni ani partner ug nagpadala silang sulat-sulatan din sa ato. Noong unang pangutana ni John G, kami ba ang angay mabasol kung nganong nasayop ang birth certificate sa among anak? Velasco man gud ang apelyido sa akong bana. Na Veloso man noon sa pagkuha nako og NSO. Saon na pa. Lisod, no? Actually, ang ti nako wala man kayo ni sila ni sulti kung minyo bagyod ni sila, no? Ang ako lang i-assume nga minyo siya kay gitan-aw na to ang iyang letter sa iyang ipadala sa official writers page. Silent man kung minyo siya, but I would assume nga minyo ni sila, no? Ug asa po ni sad sila gianak na usually manggod sa hospital mag-fill up man tag certificate of live birth. Well, I think even with kanang mga procedures din sa mga laying in sa mga gagmay nga hospital or maski kanang mga mananaba nga licensed, obligado manggod na sila nga mo fill up sila nanay draft unya ila nang i-final ila sa nang ipakita ngadto sa hintugdan ug sakto ba ang mga detalye nga nakabutang sa pangalan, sa apelido, sa ngan sa bata, ngan sa mamagpapa, date of birth, kung minyo, kanus anak kasal, and all the other matters nga angay isuwat dinha. Kay, delikado manggug kayo nagmasayop, masabit mo na maging mo reflect sa ato anaw. Di sa kaingon nga kamoy sadaan. Kay posible manggud pod nga, walang gid ninyo pod na matunan. Posible sad nga, ato pod sa local civil register, nasayop yun nag-encode. Ang napada dito sa NSO unya ang NSO manggod ang binding, so dili na lang gina nato pangutan-on kung kang kinsa na sayop, no? Kay human naman dako namang bata, elementary naman, so importante, no, nga mausab na nato ang ilang apelyido. Okay, it could be a lot of factors kung asa nato matrace ang sayop. I-double check yun doon to, no? Double check yun na. Palit ito kang ticket sa aeroplano, partner. Double check yun Double na. check pa nila, ilang basaw na, correct na sa'yo, mo, nita na. Kaya pag masayo, pag simbakog mo sa aeroplano, di ka kakaklaim. Correct. Asa na mag-process kasi mong passport, kanang mo ang lisensya, kanang Maria, kung M-A-R-I-A, gid ang pagka-spell sa imong Maria, dili ra M-A period. Dako po nagdiferensya, no? So, magbantay gid ta. Alright, so ikaduhang pangutana. Dako ba may og magasto sa pagpausab ini? Mga pila man sab. Tinuod ba nga kinahanglan gyud ming muduol og abogado ini? Dili dahil kausab ani ang taga munisipyo. Okay. Now, namang gay duha ka klase nga pagpausab sa ato ang mga sayop dinha sa ato ang birth certificate or mga marriage certificate kana mga records nato sa local civil registrar. Pwede ka ng administrative lang, di na ta mo adtog korte, for kanang mga typographical nga error, ang D na himong C, ang D na himong letter O, na double S, ang letter N na himong N, kanang mga ingon ana ba. But, napoy ubang changes na kinahanglan yun ta mo adto na yun og korte, kay dako nag yung kausaban ang pangan, no, or let's say apelido sa bata. In your case, ang Veloso, in at first glance ha, ang Veloso ug Velasco, di man gud siya typographical error, di sad siya sounds like lang, unya na sayop lang gid og pronounce, no? So, dili kaayo ko kasuhito para moingon nga dapat kinahanglan gid ta mo adto og korte. Better nga idad-on na ninyo ngadto sa munisipyo, ipakita na ninyo sa local civil registrar, kay ang local civil registrar ang expert ug naay authority nga maka-decide kung administrative ba, meaning adto na lang sa munisipyo, ang munisipyo ray mo correct, nalang may fill upan nga dokumento, nalang may isubmit pod mga papilis, or kinahanglan gyud ta mo adto sa korte. Although kay minor pa man ni, bata pa man ni, yang uban niya mga igsuon sakto mag-apelido, unya kung mapakita po ninyo nga ang inyong birth certificate or sa birth certificate pod sa bata, no, maski pang iyang pangan, let's say name of child nya Velasco ang nakabutang, pero ang nakabutang di ay sa name of parents Veloso. Meaning sakto. Therefore,
maklaro gid nimo nga dili gyud siya kanang maybe it could really be a typographical error. So, wa man pud nimo gud gibutang kung unsa gyud po'y nakabutang ninyong duha Junji as ginikanan. Kay kung Veloso ang nakabutang didto, posible nga administrative ra na. Ang gamit ra gyud sa abogado is ang pagnotaryo sa mga dokumento nga inyong gamiton para ma-process ang correction. Alright, Junji, so ato ka Yes. konseptyo, no? Maingon nato ni Elaine, no? Ikatulong pangutana, husto bagod ang tambag sa maestra nga ang ipaggamit ang naa sa NSO bisan og sayop. Kaya ang sayop nga apelyido ra ba karon ang gigamit sa iyang pag-eskwela. Right now, wag gyud tay mahimo unless inyong asikasuhon ang pagpausab sa iyahang birth certificate dinha sa local civil registrar nga among mandate ang Department of Education ug ang Commission on Higher Education nga para makonsistent ang transcript of record sa bata, dapat ang NSO uyod ang iyahang gamiton, dili ang iyahang sakto nga apelyido. Muna, I am really encouraging you nga liho ka ang pausab in town anang iyang papeles. Alright, no? So, So, ikaupat og katapusan nga pangutana, wala mi kwarta. Uyamot ra in taon kaayo mi. Unsa man ang maayo namong buhaton aron mapausab na ning last name sa among anak nga dili mi madak-an og gasto. yes. Attorney. Ang kanang pagpa change no for as long as dili gyud ka magkinahanglan og abogado, di gyud na siya dako og gasto. Kumplituha lang gyud now. Naay mga monotaryo din ha nga libre pod maadto tas prosecutor's office, maadto baron tag IBP para mas malibre pod ang serbisyo sa abogado. Now kung kinahanglan gyud nga ang pagpausab pinaagi gyud sa korte, pwede ta mo adto sa public attorney's office. Pakita lang ta nga wa tay kapasidad nga mokuha og abogado, mga serbisyo sa abogado, wa tay ikabayad, ihatag na nila ilang services also for free. Ang importante, mausab ang record sa imong anak. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.